panahon nagusik-usik lamang kita sa magkaigayunan nga gihatag sa Dios kanato. Manamang kagsunan ko ni Kristo, maningkamot kita diha sa tuang pagkinabuhi ning kalibutana. Una, magpasalamat kita sa Ginoo nga iya kitang gipili, iya kitang gibuhi, iya kitang gihimo o gibutang ning kalibutana. Pasalamat kita sa magasa, sa maggrasya yang gihatag kanato aron atong magamit sa atong pagpuyo ning kalibutana. Apan, mangayo ta og tabang sa Ginoo, mangayo ta sa iyang giya, mangayo ta sa lamdag sa Espiritu Santo, nga kining mga gasa nga anato karon atong magamit sa paaging subay sa kabubuton sa Dios, aron kini makapamunga ug atong mapaambit sa uban, aron usab kitang tanan mo lambo, mutubo ug kahimut-an sa Dios. Ug sa katapusan, dadon kita niya ngadto sa iyang gingharian nga walay katapusan. Maningkamot kita niini ug pangayo nato kini nga grasya sa atong pagpadayon ining santos nga Eucharistia. Amen. Amen. Palihog manin